Guys, magabi guys. So, karon guys na ako'y i-share ninyo no nga about kagabi nga na ako'y nakuha dito sa akong kamera. Kay ang istorya mo na ni guys. Gabi mga alas 12 na to. So, tanan diri sa balay na natulog na. Ako nakatulog na sa ko. So, kung mga tulog mga tao din sa balay, naka-off ang tanan suga. Walay naka-on nga suga. So kanang oras mga alas 12 na nga tulog na tanan tao na diri sa balay. So nangadungog ko nga naay nanugtok sa pultahan na nga kwarto akong tugan. So mo to nga nakamata ko. Yan, natingala ko kay kung naa man gani tao manuktok dere mo istorya man kato kay nanuktok ra niya kanang ako nahuna ko nga kanang iwan ako akong cellphone bitaw kamera kay sa istorya lagi nila sa una guys nga yung mga katiguangan ba nga paghapit na kunog kalag-kalag ako nagdaghan nga magparamdam bitaw niya mo to dibngi gumutuan na so karon ako ipakita ninyo ang nakuha sa ako video so naran ninyo kung mutuo mo sa dili kaya ako sa una dibngi gumutuo pero pagkalagtaw na ko sa nakuha sa video na ako sa ako cellphone murag makaingon di ko nga tinuod giday ang resulti sa mga katiguangan. So, tanawan ninyo guys kung naamoy sakit sa kasing-kasing or unsa kuratunon kay mo ayun lang pagtanaw guys kung mahadlok mo. Okay guys, tanawan ninyo guys ako ipakita ninyo. Kung nabantayan ninyo no anang ngit-ngit yung kuha sa kamera no so ingan nakangit-ngit akong kinabuhi kung wala ka.